May adlaw na tong tanan guys, ug maayong pagpanihapon. For today's video guys, manihapon day ta guys sa lamia ang pagkaon nga giandam ni Dong Cap Rosel si Lucia diri sa ihang restaurant sa Seafood Grill and Restaurant. Available kay diri sa tanang mga klase sa pagkaon guys, ug lamian pagyud kaayo. Nay ilang sabaw, lami kaing ilang sabaw guys. Very affordable diri, ug usa pa ang importante, maayong moasikaso ang iyang mga staff diri. May kang moabi-abi sa mga customer. Liwat sa tag-iya. Naami diri ang among binyo sa ang Batch 91 reunion sa 2023. Naa diri sa lugar ni Dong Cap Rosel si Lucia. Siya mo ni host karon nya. Pray mi diri. Pray mi ang binyo diri. Nindot kay ang ilahang kuan gay binyo. Nya ay lugay ka kung magkaon kay lami ang ilang pagkaon diri. Lami ilang lang sudan. Kinsa tong ganahan nga mo anha og tagbilaran, pwede mo adto mo mukaon sa Seafood Grill and Restaurant. Naa sa sa na himutang. Dool ra kaayo. Accessible ra kaayo ang ihang area guys. Og mora to guys. Thank you for watching guys, and don't forget to follow, subscribe. Ayaw kay kanang paratari man na din na ihaw. Nangaon na mig Bisaya dito sa Kuan Katmon kanang GR ba restaurant. Lami kay lang Bisaya. Sa Katmon una padung tangari unahan sa duko-duko. Batian man ko dian ng bus stop. Katong kuan kay kanang nas duko-duko. Ay gamay kanang amakan ba? Ngayon tagsaging. Ikaw ano te? Kumpa te? Te? Ha? Kumpa ba? Dagan to may sobra. Hoy, makaman sabi ng saging day. Saging. Marag naman kayo. Sa punuan dito, charot. Saging. Hello, te, Amad. Mga Madi, alin na mo. May saging dire. Lingkod. Oo, te, salamat. Sana all gipalingkod. Dali tayo mo pa, kasi matiko. Salamat ganin niyo ha. Salamat sa iyong pagtagad. Saging. Ay guys, na mga ulitag saging dire guys ay. Itusok. Ay init man. Hi, welcome to my channel. Mga ulitag saging. Di ma saging. Lami na te. Sino te? Oh. Ala, grabe ako plate. Ana de saging, ana de sili. Tapuan na namo ani ukuan ay. Saan biha? Ay, ganun yung pandok Hoy Linda. Wala naman day ako ang maglo. ayaw yung taon eh. Wala yung magpatik-patik sa akong kuwan, patik-patik sa akong kinina. Anet? Ana. Wala, business mo rin magpapabura ka sa iyo tao, gimabuling pato. Ay amate. Kani sakto ra ni te. Sakto na sakto. Man sila mo. Oh, sige. Manili din na sila. Guys. Labaw pa na nimo mo, kilaw din nagsili. Ako laki. Grabe ka na si Marilyn Sili. Ako laki. Guys, murag lupigan di mo guys. Kaya lalot na lang yung mare. Na dito naka-kuan sila na. Ay, sunod ako. Unahan ba? Isang tuba lang ko to iya. Saan? Nagsurvey naman ang tami sa mga asyenda dito. Friend sila daan.
gagmay pa. Nalag mas nagsaaran ko no, tulo ka bulig. Nang tulong. Gamay ra lang tulong.